Realidad diri sa Pilipinas ug kasagara munay kalabanan. Kabantay ka mga choy. Kabantay ka. Nga kanang ang usa ka estudyante, usa ka tawo nga nahuman ng eskwela, kana bang niguman lang eskwela dayon di sila kabalo in English, dili kay kayo sila kalitok, di kay sila kabalo mo in English, mo garay-garay. Nya ingnon dayon og hala, bugo man ning bataan ni. Nahuman ang tag eskwela. Mo man tag graduate, no unsa may eskwelahan ani, unsa man sa eskwelahan. Hala, di man kabalo in English, bugo man gihapon. Kabantay mo na mga soy, na mga tawo ingon na maglakot mga inana nga tawo mga soy. Kabantay mo na. Ikaduha, kanang sa interview, hindi na manarbaho, ay trabaho, interview, kinanglan, in English, na ay part nga inana. Bantay mo na mga choy, kinanglan, in English, good, kung di ka ba in English, batsi, no? Sama na klase sa mga tao inana mga choy. Pilipinas, man naman Amerika, no? Mao lagi, kinanglan lagi tan praktisan to in English, pero dili ingon ana, ngano man dai sa trabaho, sa eskwela, kinahanglan gid nga inigtrabaho na to dito in English na puro. O what you say, what you what you can do. O unsa? Ay dili siguro dili man po siguro na mao. No, bugo ka kay di ka kabalo in English. Ay mo na atong hunaon mga choy. Dili kay lato ato ang utok atong praganon kundi atong kasing